Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako Ginoo. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako. Kupti ako ug aksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako Ginoo. Ang Dios pag-daigon nining adlaw karon nag-simba ug nagadayon kita sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo.
Salamat nga buhi ang Dios nga atong gisimba ug gialagaran ug sa atong pagpadayon karon sa libro ni Juan atong tapuson ang kapitulo 7. Isugod kita og basa sa bersikulo 32 abot sa 52 ug atong makitaan ang pagpadayon nga pakiglantugi, pagwali, pagsangyaw ug luyo sa daghang mga oposisyon usab dito sa Jerusalem sa pangilin sa balong-balong payag-payag ug atong makitaan nga si Ginoong Hesus nagapadayon gayud pagbuhat sa kabubuton sa iyang amahan. Siya ug ang amahan usara ug siya ang buhi nga Dios ug Dios ang pulong. Ang mga Pariseo nakadungog sa mga tawo nga naghungungay niining mga butanga, mahitungod kaniya, busa sila ug ang mga kadagkuan sa mga pari, nagpadalag mga gwardya sa templo aron pagdakop kang Hesus. Si Hesus mingon, ako makig-uban kaninyo sa mubong panahon, ngunya mobalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Mangita kamo kanako apan dili ako ninyo makita, kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan. Ang kadagkuan sa mga Hudeo nag-ingnanay asa man dai siya moadto nga dili man kita makakita kaniya. Moadto ba siya sa mga syudad, sa mga Grego, diin nagpuyo ang mga Hudeo dito manudlo siya sa mga Grego. Sa may buot niyang ipasabot sa pag-ingon niya, mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makaplagan ug dili kamo makaadto sa akong adtuan. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan maong labing importante sa maong adlaw, mibarog si Jesus ug miingon sa usog nga tingog, paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga mutuo kanako mudagay dahil gikan siyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag pinabuhit sumala sa giingon sa kasulatan. Ang ipasabot ni Jesus nini mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Niadtong higayuna wala pa ikahatag ang Espiritu kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. Daghang mga tao dito ang nakadungog kaniya nga misulti niini og mingon sila kinsa kining tawhana mao gayud ang propeta. Ang uban mingon siya mao ang Mesiyas. Ang uban usab mingon ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matawo siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa na bahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban gusto ta nga mudakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga gwardya na malik ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo di pangutana nila ang mga gwardya. Nganong wala man ninyo siya nganhi? Sila mitubag, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Asa ba usab kamo? Nalimbungan niya ang mga Pariseo nangutana kanila. May usa ba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises, busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Jesus kaniadto mingon kanila, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pa gyud propeta nga nagkan sa Galilea. Magampo kita. Ginoo, gamanan ng imong pulong, hait bakit sa espadang buhay sulab ug sa among pagbasa sa Juan kapitulo 7, 32 abot sa 52 sa among mga pagampo nga ikaw bala ang Espiritu magagamit sa imong pulong nga maoy mo pabuhi ni atong tanan nga makadungog sa espirituhanon nga bahin ug katoy imong giandam sa kaluwasan Ginoo. Muduol, mutuo, mudawat kanimo Ginoong Hesus nga ikaw namatay gilubong nabanhaw aron pagtubos sa kasalanan sa matag usa nga imong gitawag nganha sa kaluwasan.
ikaw mo gisimba o gidayeg nining kabuntagon o ang imong pulong magapanudlo, magapadayon pag usisa sa matag kasing-kasing nining adlaw karon. Tanang dungog, himaya ug pasalamat ang giuli kanimo. Matuod nga Dios, matuod nga tawo, pulong sa Dios, pulong nga buhi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Atong makit-an ang pagpadayon nga sangyaw ni Ginoong Hesus sa pulong sa Dios, ang mga pagpanudlo bisan pa sa kasaulugan sa payag-payag atong nahibaw-an nga sa tungang bahin sa maong kasaulugan, sa maong pangilin, nagasugod si Ginoong Hesus pagpanudlo ug atong makit-an nga ang mga katawhan naminaw kaniya, ang iyahang mga igsuon posible aniya usab dinhi ug atong makita usab daghan ang ni supak kaniya ug atong makita nga mabahin gayud ang panghunahuna sa tao may tungod sa Dios. Ug dili ka na ikatingala tungod kay hangtod karon daghan mga opinyon ang gipakita sa katawhan sa tibuok kalibutan tungod ni Ginoong Hesus ug hinaot nga sa paglamdag sa balahang espiritu atong maabot kita sa usa ka tinuoray nga pagtuo kang Ginoong Hesus nga tuod nga Dios, matuod nga tao. Sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, naglungtad sa tulo ka persona ang usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug hinaot nga sa maong pagtuo makabaton ikaw ug kinabuhin dayon kung imong dawaton si Ginoong Hesus nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Ug nining kapitulo 7 dunay duha ka bililhon nga bahin nga istorya dinhi ni Ginoong Hesus sa iyang hatag og dakong bisan sa iyang pagpadakop sa iyang tingog, sa iyang kusog nga tingog, sa iyang pagpakita sa kaimportante niini. Unang bahin sa versikulo 28 abot sa 29 sa 1:7 ato kining hinumduman. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo sa kusog nga tingog, ningon siya, "Nakaila ba gyud kamo kanako ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala ko manhi sa akong kaugalingong pagbuot, ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya, ug siya man ang nagpadala kanako." Bililhon kayot kining maong bahin sa kasulatan o importante kay kini nga atong susihon pag-ayo tungod kay gipamatuod gayud ni Ginoong Hesus nga siya ug ang Amahan usara nga siya mao ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan ug nainumdum kita bisan gani sa pagpakistorya ni Ginoong Hesus sa babae nga taga Samaria diya sa Juan kapitulo 4. Mingon gid si Ginoong Hesus nga bisan bagi pangutana siya sa mga tinun-an kung unsa man nga klase sa pagkaon ang iyahang ginakaon niya si Ginoong Hesus adun ako'y pagkaon nga wala ninyo mahibalui o may paibalo si Ginoong Hesus nga ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa akong Amahan ug pagkumpleto gayud sa iyahang gipabuhat kanako. Ug atong makit-an ang iyahang pagkamasinugtanon, ang iyang pagpadayon, pagpaila nga siya ug ang Amahan usara ug nasayod usab kita sa nga kining maong bililhon kaayo nga pagtulunan sa diha pa kita sa Juan kapitulo 6 iya usab kining gibalik-balik dito sa dapit sa Galilea tungod kay kining Jerusalem din gihimo kining pangilin diha sa templo sakop man kini sa Judea. So atong makit-an nga sa mga dili muminos tulo ka tuig nga wali ni Ginoong Hesus sa tibuok Israel 2000 na katuig ang milabay mao gyud ni ang iyahang gipaklaro pag-ayo. Mao ni ang unang bahin sa iyahang pagpadako, pagpakusog sa iyang tingog.
ug ikadong bahin na diri usab sa versikulo 37 abot sa 39. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan maong labing importante sa maong adlaw, mibarog si Jesus ug mingon sa kusog nga tingog, padahula kanako ang giuhaw ug paingnon ko siya bisan kinsa nga mutuo kanako, mudagay-day gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. Ang gipasabot ni Jesus niini maong ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya niadtong higayuna. Wala pa ikahatag ng Espiritu kaya wala pa man mabayaw sa Jesus ngadto sa himaya. Ug atong makit-an dinhi nga sama sa pagbautismo ni Ginoong Hesus, atong makit-an ang hulagway sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ug kanunay kaayo kining gibalik diha sa mga pagsugilon bisan sa unang 4 ka libro sa bagong kasabutan. Ang sinulat ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan, makita nato ang pagpaklaro gayud sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona sa pagsugod sa publiko nga ministeryo ni Ginoong Hesus sa pagbautismo ni Juan nga magbubunyag kaniya diya sa suba sa Jordan. Makita nato nga sa paghawas ni Ginoong Hesus sa maong suba, madungog nato ang tingog sa Dios nga Amahan. Mao kini ang akong hinigugma, pinalangga nga anak. Himuot kaayo ako kaniya. Makita sab nato ang dagway sa Santo Espiritu nga mikuha sa dagway sa salampati nga diha sa uluhan ni Ginoong Hesus ang kaduhang persona sa usa ka Dios. Ug atong makitaan nga naglungtad gyud usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ug bisan pa sa muadto kita sa nasod sa Israel nining panahon na karon bago pa nang gisaulog usab ang pangilin sa pagsaylo ug usa sa mga tulamanon nila nianang maong balaan pa ni hapon sa ilahang pagpangao ni anang maong pangilin makit-an usab ang hulagway sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona tungod kay bisan gani ang tinipik nga mga pan gibahin man sa tulo ug ang ikaduhang pan lamang nga maoy pag-aambitan atol ni anak nga maong pagkaon naghulagway sa kasakitan ug sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga siya usab ang pan sa kinabuhi. So nining Juan kapitulo 7 dunay duha ka bilinhon nga mga punto nga angay natong tukion ug bisan pa usab walay kalainan ang atong unang nabasa sa bersikulo 28 sa 29 sa gipaklaro ni Ginoong Hesus sa iyang pagpanudlo sa amihanan nga bahin sa Israel ang kabahin diya sa Galilea. Kung may numduman nato ang mga bilinhon nga gipantudlo ni Ginoong Hesus, dili mo minus sa tulo o pat kahigayon nga iya kining gibalik-balik. Labing importante nga unang pagpailan ni Ginoong Hesus nga siya ug ang Amahan usara mao ang iyang pag-ingon diri sa Juan kapitulo 6 sugod sa bersikulo 35. Si Jesus mingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi, ang muari kanako dili na gayud gutumon ug ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakaila na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Versikulo 37, Juan kapitulo 6, ang tanan nga gihatag kanako sa akong Amahan, muari kanako ug ang muari kanako di ugayud isalikway. Ug ato makita ang paggamit ni Ginoong Hesus sa unang higayon gigamit niya ako mao ug mahinumdum kita sa Exodo kapitulo 3 nga mao kana ang ngalan nga personal sa Dios nga istorya ni Moises dito sa nagdilaag nga sampinit nga wala masunog
Versikulo 40 sa Juan kapitulo 6, gibalik na usab ni Ginoong Hesus 39:40 atong mabasa kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug motuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Di padayon pa usab kini sa ikatulong higayon di padayon kini ni Ginoong Hesus. Versikulo 44 sa Juan kapitulo 6, walay makaari kanako gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako maoy mo paduol kaniya ngari kanako ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ug bililhon kaayo kini o gi usog usab kini ni Ginoong Hesus sa ikapat nga higayon diha sa Juan 6:64 65 apan pipila kaninyo dili manuo ni balo sa Hesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili motuo kinsay magbudhi kaniya. Bersikulo 65 ug midugang siya sa pag-ingon mao man gani nga gisultihan o kamo nga walay makaari kanako gawas ko itugot kini sa amahan. So diha sa Juan kapitulo 6 dili mo minus upat kay gayon gibalik-balik ni Ginoong Hesus nga siya ug ang amahan usara managsama ang ilahang kinaiya ug unsay himuon sa amahan himuon usab sa anak. Ug bisan pa nining pangilin sa balong-balong payag-payag ni gisaulog usab giapila ni Ginoong Hesus dinhi sa Juan kapitulo 7 bersikulo 28 ug 29 sa atong nangaging mga pagtulunan gipadayon kini pagpaklaro ni Ginoong Hesus ang kinaiya sa amahan kang iya usab nga kinaiya. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo sa kusog nga tingog niingon siya nakaila bagayod kamo kanako ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako wala ako moanhi sa akong kaugalingong pagbuot ang nagpadala kanako matuod wala kamo makaila kaniya apan ako nakaila kaniya kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Ato makitaan nga klaro kaayo nga sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus sa amihanan nga bahin sa nasod sa Israel ug karon na usab sa abagatan nga bahin sa nasod sa Israel sa dinhi sa mga kabukiran sa Judea dinhi sa siyudad sa Jerusalem ang pangulo nga siyudad ning maong nasod ato makitan nga kanunay gibalik-balik ni Ginoong Hesus kini maong kamatuoran nga siya ug ang amahan usara. Tinaot nga sa imong pagpadayon, pagbasa, sa imong pagtuon sa tibuok kasulatan, pinaagi sa lamdag, sa Espiritu Santo. Ug ilabi na sa imong pagtutok sa libro ni Juan, makita nimo ang kamatuoran sa Dios diha sa tulo ka persona. Ang Dios Amahan, Dios Anak, o Dios Espiritu Santo, ug ang kamatuoran usab ng Dios Anak, matuod nga Dios, ug matuod nga tao. Versikulo 32, ang mga Pariseo nakadungog sa mga tao nga naghungay niining mga butanga mahitungod kaniya busa sila og mga kadagkuan sa mga pari nagpadalag mga gwardiya sa templo aron pagdakop kang Hesus. Kung ato makitaan nga hangtod unya sa atong pagpadayon sa pagtuon ni libro ni Juan, makitaan gyud nato ang pagpadayon nga panagsumpaki ni Ginoong Hesus sa mga kadagkuan sa mga Hudeo, mga kaparian, kung hangtod niya nga moabot yun kini sa ilang hingusganon gayon nga pagpapatay kaniya. Ug bisan pa nining bahina makita nato nga mas agresibo sila nga dakpon si Ginoong Hesus, nga patyon si Ginoong Hesus ug makitaan pa nato ang dugang pang panaglantugi o panaglalis o mga panagpingkil ni Ginoong Hesus uban sa mga pangulo sa reliyon sa nasod sa Israel. Si Jesus mingon ako makig-uban kaniyo sa mubong panahon ug unya mobalik ako ngadto sa nagpadala kanako mangita kamo kanako apan dili ako ninyo makitan kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan.
ug atong maklaro kaayo mga igsuon nga dili ang reliyon, dili ang imong posisyon, kundi ang personal nga relasyon nimo ni Ginoong Hesus ang makapasulod kanimo sa gingharian sa langit. At usab kana nga madunggan niya ang ibalik ni Ginoong Hesus sa pag-ingon pag-abot nato sa tapusang kanihapon ni Ginoong Hesus kauban sa mga tinunan sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga moingon si Ginoong Hesus nga siya lamang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay mag-adto sa mga hindi pinahali kanila. Ug ato makita nga ang mga kadagkuan sa mga Udeo, kadaghanan kanila may tabo yun kiningingon ni Ginoong Hesus nga bersikulo 34, mangita kamo kanako apan dili ako ninyo makita kay dili man kamo makaadto sa ako adto. Taas sila posisyon sa ilang reliyon pero dili sila makasulod sa gingharian sa langit. Ngani pipila lamang sa mga kadagkuan sa mga kaparian, sa mga pangulo sa mga Hudeo ang atong makitaan nga adunay personal gayud nga relasyon ni Ginoong Hesus. Minungdong kita ni Nicodemo nga ni unang nakadungog sa lalom nga mga pagpasabot ni Ginoong Hesus sa espirituhanong nga pagpakatao diya sa Juan kapitulo 3 bersikulo 1 abot sa 21. Ang kadagkuan sa mga Hudeo nag-inanay asa man dai siya moadto nga dili man kita makakita kaniya, moadto ba siya sa mga syudad nga mga Grego din nagpuyo ang mga Hudeo ug dito manudlo siya sa mga Grego. Kung sa may buot niya ipasabot sa pag-ingon, mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makaplagan o dili kamo makaadto sa akong atuan. Kung walay paglamdag gikan sa espiritu, walay gustong pagkaila ni Ginoong Hesus, personal nga Dios o manuluwas, imposible gayud nga makasabot ka sa ulo sa Dios. Tingali letra ra imong mabasa ang imong ulo na puno ni init sama sa mga naitabo sa mga kadagkuan sa mga kaparian sa mga Hudeo, memoryado halos ang mga libro sa daang kasabutan, labi na ang mga kabalaudnan ni Moises, ang unang 5 ka mga libro ang sa mga balaod ni Moises, ang Torah o ila kini nga memoryado kaayo pero aniya sa ilang katubangan ang Mesiyas, ang gisaad sa daang kasabutan, wag gani sila makaila kaniya, di gani sila makatuo kaniya. Ug hinaot nga sa mga dunay pagpadayon nga pagtubok sa espirituhanon nga bahin ang pulong sa Dios mahimo gayud nga atong bililhon kaayo nga balasahon, bililhon kaayo nga pagtulunan o mahimo gayud nga mo tubok gayud kita sa atong espirituhanon nga bahin sa atong pagpadayon, pagbasa, pagtuon, pagpadalom diha sa pulong sa Dios. Sa mga matuod nga mga luwas, ang atong mga pag-ampo nga Ginoo, dugangi pa ang kauhaw sa mga espirituhan ng mga butang, dugangi pa ang kauhaw sa atong kinabuhi sa imong mga espirituhanon nga kamatuoran. Gusto ako makadungog sa imong tingog diha sa imong pulong. No? May numduman nato ang kabilinhon sa ingon ni Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 6, bersikulo 35. Si Jesus ngayon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayud gutumon, ug ang mutuo kanako dili na gayud ukawon. Siya lamang ang tinubdan sa matuod nga espirituhanon nga kabusog, espirituhanon nga tagbawan ang iya lamang kamatayon dito sa krus, sa Kalbaryo, sa pagpulik sa imong lugar, sa paghatag kanimo o kaluwasan, sa paghugas sa imong mga kasalanan, paghatag kanimo justisya. Ang iyang dakong sakripisyo dito sa krus, sa Kalbaryo, nga madawat nimo pinaagi sa tinuray nga pagsalig kanimo.
nga personal nga Dios o manluluwas. Versikulo 37, ang katapusang adlaw sa kasaulugan, maong labing importante sa maong adlaw, mibarog si Jesus ug mingon sa kusog nga tingog, paduula kanako ang giuhaw o paingon ko siya. Walay kaliinan sa iyang pagpakigistorya sa babaeng Samarian sa Juan kapitulo 4. Ang giingon dinhi ni Ginoong Jesus. Ug sumala sa maong kasaulugan, aduna sila seremonyas nga tuyok sila, maghatod og mga katubigan diha sa altar, magakalos sila nini, adunay simbolo himuon ang pangulong pari sa katapusang adlaw nining maong selebrasyon sa pito ka adlaw nga pagsaulog sa paghiling sa pagpayag ang katapusang adlaw niini human sa pito ka kahigayon nga mutuyok sila agi paghandog ni atong pito ka pagtuyok usab ni Josue ug mga Israelanhon sa syudad sa Jericho. Ug ang pagbukbo og tubig diha sa bahin sa maong altar unya mo mulanog ang tingog ni Ginoong Hesus. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan mga labing importante sa mga adlaw ni darog si Jesus sa kusog nga tingog, paduula kanako ang giuhaw ug painom ko siya. Bisan pinsa nga mutuo kanako modagay dayeg gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapaang tubig nga naghatag og kinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. Ang pasabot ni Jesus niini maong espiritu sa Dios nga hapit na nadawat sa mutuo kaniya nga tungod gayon na wala pa ikahatag ang espiritu kaya wala pa man mabayaw si Jesus nga sa himaya. Kanunay gibalik-balik, kanunay gipaklaro ni Ginoong Hesus nga siya mao ang katumanan sa mga panagna sa daang kasabutan. Tanang mga libro nga gisulat ni Moises ug sa mga propeta, mga salmo, mga manggialamon nga mga libro sa daang kasabutan, puro nagpunting, nagtudlo sa maabot nga Mesiyas. Sa una niyang pag-anhi nga natuman diya sa kinabuhi ni Ginoong Hesus ug naginamhinam kita kay nining atong kapanahonan karon 2021 ang jutay na lang nga nahibilin nga mga panagna mahitungod kang Ginoong Hesus 100% iya usab nga tumanon nga magsugod diha sa iyang pagbayaw, pagsakgaw sa mga tuod nga luwas hangtod na sa katapusan sa panahonan sa paghimo niya og bagong langit o bagong yuta. Ug makita nato ang kanunay nga hulagway sa daang kasabutan, sa makita nato nga sa pagpagawa sa Dios sa nasod sa Israel. Makita nato ang hulagway sa kasapaan sa tubig, ang pagpainom sa Dios, ang tubig gikan sa mga bato, ang tubig nga nagtagbaw sa mga minilyon ka mga Israelanhon nga nanggawas gikan sa nasod sa Ehipto nga yatiman sa Dios dili mo minus 40 ka tuig diha sa kamingawan diha sa disyerto. Kanunay makita ang lagway sa tubig nga makatagbaw ug karon kini maong mga katubigan gipadayon pag-angkon ni Ginoong Hesus diha sa iyang pagkamanluluwas, diha sa iyang pagkamesiyas ug kini usab nga maong hulagway sa tubig nga makatagbaw angkon usab kini sa balaang espiritu. Makita gayon nato ang kamatuoran sa trabaho sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Managsama ang mga hulagway, managsama ang mga ehemplo ug kung unsang mahimo sa Amahan, mahimo sa Anak, kung unsang mahimo sa Anak, mahimo usab sa Espiritu Santo. Daghang mga tao dito ang nakadungog kaniya nga misulti nini ug ingon sila kining tawhana mao gayud ang propeta. Atong makitaan nga usa sa mga panagna usab sa Deuteronomio kapitulo 15 ni Moises mao nga mingon siyang adunay propeta nga kumaabot nga mosunod kaniya.
ug mao kini usa sa mga opisina sa Mesiyas, ang propeta ang opisina sa pagka-propeta, sa pagka-pari ug sa pagka-hari, ug kining tanan nga mga opisina na langkod diha kang Ginoong Hesus. Siya ang atong labaw nga propeta, siya ang atong labing halangdon, labing labaw nga pari, ug siya usab ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Versikulo 41, ang uban miingon siya mao ang Mesiyas. Matuod ka na siya mao ang propeta, siya mao ang Mesiyas. Mga opisina, mga ranggo, mga katungod nga angay lamang ihatag ni Ginoong Hesus ug angay niya ang puno. Apan ang uban usab miingon ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon ang Mesiyas kaliwat ni David ug matawo siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa na bahin ang mga tao tungod kang Hesus. Ang uban gusto unta nga mudakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat ini. Isip Dios kung dili itugot ni Ginoong Hesus nga siya dakpon, kung dili pa ang gustong panahon wala gayoy mahitabo kaniya nga Hesus. Mga salamat nga ang atong mga kinabuhi. Ikaw ako pinipigan diha kang Kristo Jesus. Ug ginaot nga wa kay laing agalon, wa kay laing alagaran, wa kay laing simbahon, wa kay laing halaran sa imong kinabuhi kundi siya lamang. Tuod nga Dios, matuod nga tao, tinugdan sa matuod nga kaluwasan. Hinaot imo siyang mailhan nga Mesiyas, hinaot imo siyang mailhan nga propeta, hinaot imo siyang mailhan nga imong labang pari, hinaot imo siyang mailhan nga hari sa mga hari ug Dios, sa mga Dios. Ug mausab kini ang lihok sa balaang espiritu. Ug pagkanindot usab tungod kay ni komentaryo si Juan sa versikulo 39, ang gipasabot ni Jesus niini mao ang Espiritu sa Dios nga apit na madawat sa mituo kaniya ni atong gayuna, wala pa ikahatag ang Espiritu kay wala pa man mapayaw sa Jesus ngadto sa himaya. Mao nga pag-abot nato sa Buhat kapitulo 1, pagsaka ni Ginoong Hesus sa langit nga sinaksihan sa dili muminos 120 ka mga tinun-an, pag-abot usab sa Kapitulo 2, mausap ang pagkunsad sa balaang Espiritu. Ang saad ni Ginoong Hesus sa Buhat, Kapitulo 1, ato kining hatagag gamayng panahon sa pagbasa ang Buhat, Kapitulo 1. Gisaad ang kalihukan sa Espiritu Santo ni Ginoong Hesus. Kaya alang sa iyang mga tinunan. Buhat 1, versikulo 8. Ug ato kining mabasa nga mo'y mahitabo sa iyang mga tinunan kung mukunsad na ang Espiritu Santo diha kanila. Si Jesus mitubag kanila ang mga panahon ug mga adlaw gitakda ng daan diha sa pagbuot sa akong amahan, dili kamo angay magpakisayod kung kano sa kini mahitabo apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo. Makadawat kamo gahom ug mahimo kamo akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Ug salamat nga mao kini mahitabo sa mga matuod nga mga tinunan, mga ulipon, mga katawhan sa Dios. Kung puno ang imong kasing-kasing sa balaang espiritu, kung ginaot mo kanay atong iampo sige nga puno kita sa balaang espiritu nga mo dagayday, mo awas gayud ang balaang espiritu sa atong pagtatag sa kinabuhi. Dili mahimo nga dili ka mo saksi, dili mahimo nga dili ka mo sangyaw, dili mahimo nga dili ka mo pamatuod nga si Ginoong Hesus, matuod nga Dios, matuod nga tao, mao lamang ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa kalibutan, mao lamang ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa mahan kundi pinaagi kanila. Kining mao mga kamatuoran mo gawas gayud sa imong bakba
suon. Kung anaa kanimo nagalihok ang balaang espiritu tungod kay sugod sa Buhat Kapitulo 2 ang ministeryo sa Espiritu Santo matag matuod nga mga magtutuo Hudiyo ka man o Hintil sakop ka na sa lawas ni Kristo o ikaw kabahin na diha niya siya mao ang ulo ug matag usa sa iyahang mga katawhan mga kabahin sa lawas. Juan 7:45 ang mga gwardiya namalik ngadto sa kadagkuan sa mga pari o sa mga Pariseo gipangutana nila ang mga gwardiya nganong wala man ninyo siya nganhi sila mitubag wala pay tawo nga nakasulti sama kaniya. Ug salamat nga bisan ang mga gwardiya nasayod kita nga doon na usay mga gwardiya nga manuo niya nga si Ginoong Hesus mao ang Mesiyas matuod nga Dios matuod nga tawo ug mabasa unya nato pag-abot sa Buhat Kapitulo 10 nga bisan si Cornelio na usa sa mga taas ug ranggo diha sa rehimento sa mga Italiano nga mga gwardiya siya usab ug sa iya mga kabanay sa pagwali ni Pedro sa balay ni Cornelio nakaila usab ni Ginoong Hesus nga mao ang Mesiyas, mao ang Dios, mao ang manluluwas. Ug bisan kini mao mga gwardiya nga nakasaksi dinhi sila mitubag wala pay tawo nga nakasulti sama kaniya. Tungod kay may gahom ang pulong ni Ginoong Hesus, may otoridad ang pulong ni Ginoong Hesus matag pulong nga mogawas sa iyang baba perpekto gyud. Ug hait pa sa espadang dumisulat. Mao man gani nga si Ginoong Hesus bisan sa iyang pagwali dito sa kabungturan nga mabasa sa Mateo 5:6 ug 7. Ningon si Ginoong Hesus ang langit ug ang yuta mahanaw pero magpabilin ang atong pulong tungod kay Dios ang pulong, buhi ang pulong. Ug salamat nga ang sa 66 ka libro sa Biblia mao kanang buhing pulong sa Dios. Siya ang angay nimo nga basahon, siya ang angay nimo nga tun-an niya kining pulong ang atong nadunggan karon. Kinaot nga pinaagi sa otoridad, pinaagi sa gahom sa pulong sa Dios matag singkasing nga giuhaw sa mga espirituhanong butang giandam alang sa kaluwasan. Matag usa kanato madutlan gayud sa pulong sa Dios nga hait pa kaysa espadang duhay sulat. Juan 7:47 hasta ba usab kamo nalimbungan niya mga Pariseo nangutana kanila may usaba sa atong mga kadagkuan usa ka Pariseo nga mituo kaniya kini mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises busa tinunglo sila sa Dios. Pagkadali nilang muhukom, pagkadali nilang abi kay daghan kay silang nabasahan, daghan kay silang nakatunan sa kabalaodnan ni Moises. Ilahan ng hukman ang uban pero wa sila masayod nga silang atubangan ang ilang nadunggan kining maong gusto nilang dakpon, gusto nilang patyon mao ang Mesiyas nga gisaad sa ilang gitun-an dito sa daang kasabutan. Hinaot dili kini mahitabo kanimong kanako igsoon. Hinaot nga ang pulong sa Dios mo hatag pagayod og dugang espirituhanon nga pagpananaw sa imong kasing-kasing nga pinaagi sa pulong sa Dios mas mabuka pa ang imong espirituhanon nga kinabuhi sa kamatuoran nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tao nga dili ka may sama ni mga kadagkuan sa mga kaparian nga daghag puno ang ilang mga utok, puno sa mga kahibalo apan ang kahibalo nagpabilin lamang sa ilang ulo, wala mo tugkad sa ilang kasing-kasing. Kung ginaot nga ang pulong sa Dios mo tidlom gayud sa imong kasing-kasing, sa imong kinasuluran na sa matagbasa nato sa pulong sa Dios, mas masinati nimo ang matuod nga kaluwasan, ang kamatuoran
kamaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita ni Jesus kaniadto, mayon kanila sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili kanato siya mahusay ug masuta ang tinuod nga niyang nabuhat. Makita nato ang pagpakaisog na ni Nicodemo, nagsugod na siya pagsupak sa mga uban nga mga kaparian, at makitaan nga duna na siya ay pagkahimata sa mga espirituhanong mga buta. Ang ilahang panag-istorya ni Ginoong Hesus diha sa Juan Kapitulo 3, namunga na sa iyang kinabuhi, na ilhan na niya si Ginoong Hesus nga dili lamang ordinaryo nga tao, kundi Mesiyas, kini siya matuod nga Dios, matuod nga tao, siya ang gisaad nga propeta, pari o hari nga mao'y mulangkob sa opisina sa Mesiyas. Tapos kita diri sa bersikulo 52, sila mitubag taga Galilea kabausab, pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagay propeta nga naggikan sa Galilea. Ug ato makitaan nga daghan usab nga mga butang ang kulang pa gani nga mahibal-an sa mga Pariseo, sa mga kadagkuan, sa mga Hudeo, tungod kay si Jonas, si Isaias, ug bisan pa ubang mga propeta sa daang kasabutan, posible man nga taga Galilea. Ug makita nato nga ilabihan ka mapagarbuhon ilang mga kasing-kasing o nalimot sila nga si Ginoong Hesus usab ng ilahang gustong patyo, ang ilang gustong dakpon, mao ang gisaad sa Dios nga mao'y hari sa nasod sa Israel, Dios ug manluluwas, ug mao lamay makatagbaw sa espirituhanon nga panginahanglan sa tao. Ug ginaot nga sa atong pagsusi karon sa pulong sa Dios, kining duha ka importante nga mga butang, ang pagpailaila ni Ginoong Hesus sa buluhaton sa Espiritu Santo diya sa 37 abot sa 39. Ang pagpailaila niya siyang kaugalingon nga siya ug ang amahan usara. Ug makita nato nga kanunay gipaklaro diha sa pulong sa Dios ug bisan sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus ang kamatuoran sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ug mao kini kanunay niyang gibalik-balik diha sa nasod sa Israel sa iyang unang pag-anhi. Doon na pa ako'y basahon nga sa di pa kita matapos. Tito Kapitulo 3, makita nato ang ulagway usab sa paghugas sa tubig sa Espiritu Santo sama sa gihimo usab ni Ginoong Hesus, naghiusa sa atong kaluwasan. Tito 3, sugdo na ko basa sa bersikulo 3. Kay kaniadto kita usab mga buang-buang masupilon ug nangasalaag. Naulipon kita sa mga kaibog sa tanang matang sa kahilayan ug nagkinabuhi sa pagkadautan ug pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato ug ato usab silang kasilagan. Apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy ug gugma. Tito 3:5, giluwas kita niya. Kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi dili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita matawo pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Bersikulo 6. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. 7. Pinaagi sa iyang grasya, isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot o tinuod kini. Gusto kong hatagan nimo og talagsaong pagtagad
kining mga butanga aron katong nagtuo sa Dios magmatngon paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo, kini maayo ug mapuslanon alang sa tao. So ang kaluwasan nagalungtad gayud pinaagi sa grasya ug kaluoy sa Dios nga imong tuhuan sa ginasing-kasing, mohatod kanimo sa pag-inulsol sa imong kasalanan, pag-ila sa usa ka Dios, diya sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pag-ila ni Ginoong Hesus nga imong Dios ug manuluwas nga siya maoy namatay gidubong nabanhaw aron pagtubos kanimo ug ang balaang espiritu mohimo usab sa sama nga pagtuga sa imong kinabuhi, pagpuno kanimo ug paghatag kanimo og oportunidad nga mohimo maayo. Ang mga maayong buhat mo resulta sa imong kaluwasan. Ug ang mao kana ang termino diya sa pulong sa Dios. Ug walay maayong buhat nga makapaluwas kanimo. Piso 2:9, dili pinaagi sa buhat ang imong kaluwasan aron dili ka magpagago. Ang maayong buhat mo resulta kung naluwas ka na pinaagi sa pagtuo tungod sa grasya o kaluoy sa Dios nga nagpadala kang Ginoong Hesus nga siya namatay gidubong nabanhaw aron pagtubos kanimo. Hinaot ang matag kasing-kasing maandam sa kaluwasan nga giandam sa Dios sa tanan nga makadungog, maminaw ug matandog sa iyang pulong pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Tanang gahom, himaya ug kasalamat atong iuli sa buhi nga Dios, ang pan sa kinabuhi ug ang maghatag og tinuod nga katagbawan sa atong espirituhanon nga pagkauhaw.